Pila na katuig ang relasyon? Relasyon kami. Oh. Amigo, sukad grade 6. So, ako'y mo hiyap. Asa na mong kuan ron? Senior high. Pila man katuig ron? 7. Sa 7 years wala mo ga-develop ay? Bro, mag-separate na guro me. Kaya sa college, magbuwag naman me. Sa imong kuwaong kurso? Mag-engineering guro ko. Siya? Marin ka, di ba? Marin. Siya, sa Cebu. O, ato guro ko, San Carlos. Dili ni mo mamiss siya kung magbulag mo? Okay raman. Dito po kung tanong po siya, mamiss, paduol po, mamiss ni mo siya, dili? Gamay. Liman ka no, 7 years? Within 7 years, ikaw nagka-relasyon o siya? I mean, separate ba relationship? Wala ko. Ikaw? Na. Wala ka nagselos sa panahon na nagka-relasyon siya? Koan ra. Suya, guro. Nasuya siya? Dawat ra na ako. Kaya yaw nung putong desisyon. Anong hantod karon wala ka-relasyon? Dili pa ready. Lisod na magrelasyon tayo niya. Wala po tayo kan ba? Kakuan nga background. Di ba ningon sila, mas syada gud ang relasyon kung magsugod og amigo? Wala. Gikuan gud tamon duwa. Dili pwede. Dili na. Dili gid pwede. Dili. Amigo ra gid dapat. tama. Amigo ra. So uso na magud ron nga mag-unayanay ba? Ayay. Dili. Kumihana. Minsan nimo para niya. Bro, sa imong bagong relasyon karon, sana nga imo na seryosoon. Unta mo na ang final nimo nga destination nimo. Tubaga. Salamat. Nandiyan lang.